Karon adunay laing nga pangutana sa atong mga katbang sa pagtuo. Sila nagaingon nganong ipugos man gayud ninyo nga si Kristo Dios, kay bisan gani didto sa langit nga nagalingkod siya sa tuo sa Amahan, tao siya. Itapion ang imong kamot ibabaw sa tao, sa imong tuong kamot. Mikuha sila sa basahon sa mga Salmo 80:16. Wala man gayud mabasa sa kasulatan nga si Kristo mipaila nga siya Dios. Kundo na basaha kuno. Mao ni ang ilang gipangita natong mga Katoliko nga kung dunay mga teksto nga nagpaila nga si Kristo Dios, kinahanglang ato gayong basahon. Busa dili nato sila hikawan sa ilang gipangita nga tukma nga tubag. Kini ang atong ikaingon kanila. Wala ka na magapasabot nga si Kristo dili Dios, kung bisan didto sa tuo sa Amahan, doon na siya kinaiya gihapon sa pagkatao. Kay si San Pablo nagaingon, si Kristo mao sa gihapon, kagahapon, karon ug hangtod sa kahangturan. Atong mabasa diha sa Hebreo 13:8. Apan maayo nga masayran nato mga kaigsunan, ilabi na gayod sa atong mga kaatbang, nga si Kristo mipaila ni Satanas dihang gitintal siya sa yawa. Siya nagaingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Mo sa mga kaigsunan, mga kaatbang, basaha ang Mateo 4:7. Si Kristo mipaila kang Satanas nga siya Ginoo ug Dios. Ug ang laing hataas nga awtoridad nga mibatuod nga si Kristo Dios mao ang mismo nga Dios nga Amahan. Og kini labing katuohan kay si San Juan miingon, kay kun ang pagpamatuod sa tao madawat nato, ang pamatuod gikan sa Dios labaw pa niini. Kay ang pamatuod sa Dios mao man kini nga siya nagapamatuod mahitungod sa iyang anak. 1 Juan 5:9. Ug unsa man ang gipamatuod sa Amahan bahin sa anak. Apan mahitungod sa anak, ang Dios nagaingon, ang bahin sa anak, ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan. Sa ingon ni ana, Dios, ang imong Dios nagadihog kanimo. Hebreo 1:8 ngadto sa 9. Kung sa in English nga tradisyon nga King James version, Gideon International, kung moingon kamo nga ang husto nga hubad mao ang kang mupat nga giingon, he say of the Son, God is the throne. Siya nag-ingon sa anak, ang Dios mo'y imong trono, dako na kaayo kining sayo pa mga igsoon. Sanglit kung ang Dios mahimong trono o lingkuranan ni Kristo, na milabaw na hinuon si Kristo sa Amahan, kay kinahanglan nga naglingkod labaw kay sa trono.
nga iyang gilingkuran. Kay ingon sa akong trono lamang nga ako labaw kay kanimo. Ato nang mabasa diha sa Genesis 41:40. Labot pa niini mga igsoon, kini usa ka pagkutlo sa gisulti sa Dios sa basahon sa mga salmo bahin sa iyang anak. Ang imong trono o Dios alang sa mga katuigan nga walay katapusan. Salmo 45:6. Busa ingna nga ang Dios maoy busa wala ingna nga ang Dios maoy nahimong trono sa anak, mga kaigsunan. Ug sa katapusan, si San Juan nagaingon, maila nato ang espiritu nga iya sa Dios, ang matag usa nga magaila nga si Jesucristo nagpakatao. 1 Juan 4:2. Sama sa pag-ingon sa maayong balita sa Biblia, ang nagpahayag nga si Jesucristo nagpakatao, nagpasabot nga wala pa siya magpakatao, dili siya tao. Kay nagpakatao man, unsa man siya. Si San Juan nag-ingon, siya ang pulong, ug ang pulong Dios. Juan 1:1 kama 14 nga nagpakatao, mga kaigsunan. Busa dili gayud sila maka bungkag sa tradisyon natong mga Katoliko diha sa atong pagpanudlo sa simbahan. Og mao ni gikinahanglan nga mahibaw-an sa kadaghanan. Busa ako naghangyo kaninyo sa pag-subscribe, pag-follow niining akong YouTube page sa Panalipod sa Pagtuo.